ilang ginahinayan pag-ugman, pagpunda ang pundasyon ng atong isandigan karon. Busa isip mga apo, ato silang pasalamatan, inaagis pagpadayon sa ilang mga mayong buhat. Isip ko sa kamagwangang apo, ako nagpasalamat na kabahin ko sa pamilya na puno sa gugma, panaghiusa o pagrespetuay. Kiniusap nga panagtigong, dili lang usa ka okasyon, kundi usa ka pahinumdom, nga bisan kung sa nato kalayo matag-usap, nga bisan kung sa painabot sa atong kinabuhi, ang atong pamilya, padayong nagkahiusa. Busa, sa matang panahon na kita nagatigong, kita magpasalamat kay kini mo'y bahandi, tinuod nga bahandi sa kinabuhi ang pamilya. Busa, maglipay kita, magpahingo sa atong panaguban o maghimo mga batong memories, mga kasinatian na atong dadon sa musunod pa nga reunion. Importante usab nga maghimo kita mga daghang mga pictures aron atong makita sa mga musunod pa nga henerasyon. Nga kita usab sadya kaniadto sadya o kita magkatigong. Daghang salamat o daghang pang mga happy moments sa atong pamilya. Cheers. Okay, thank you so much.